11 ka minor de edad ang appeal sa na-rescue sa kapulisan sa gipahigayong ronda sa usa ka KTV bar sa General Maximum Avenue ning syudad. Samtang gikatakdag banhawon sa City Hall ang City Anti-Indecency Board kun kaib nga mo'y mututok sa mga isyu labot sa malaway nga talan-awon. Ani ang report. 29 ka mga babae ang na-rescue sa masakop sa Women and Children's Desk sa Cebu City Police Office. 11 kanila mga minor de edad. Kiniato sa pagpangrunda sa usa ka KTV bar sa General Maximum nining Dakbayan. Nadakpan usab ang gingong mga bugaw, apil na ang usa ka minor de edad. We are eyeing for RA 10364 in relation to 7610. Kaya nakita nato ang pagdala ni mga minor de edad sa mga public places, which is a violation to that law. Tungod din gimando sa kinagkuan sa kapulisan sa rehiyon nga hugtan ang pagmonitor sa mga balay kahilayan diin adunay mga minor de edad. I told him that's the expertise of CD ng Cebu City. I told her to strengthen. And I talked to the CD of Mandawi and Lapu-Lapu to coordinate with the CD Lapu-Lapu para i-joint ang mga operations. Samtang ipanayag ni Mayor Edgardo Labella nga tutukan sa syudad ang mga negosyanteng naggamit og mga minor de edad sa kahilayan. Nanawagan kini labi na sa mga ginikanan nga monitoron ang mga anak aron dili mahitong pawak sa kalautan. Gimando sa mayor ang pagbanhaw sa kanhi Cebu Anti-Indecency Board nga mao'y tahasan sa pagtutok sa mga malaway nga kalihukan. They should observe the rule of law. Ayaw mo pag-hire siya ng mga minors, and when you operate these lounges or bars, see to it that you do it within the parameters of our law. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.